Tikulat kape mo. Ano mo gatas mo ha? Good morning, mga pitarinjo. Ayun na. Ano yung butang na yung pagkaga na? Oh, hi sa. Good morning. Hi. Good morning. Good morning. Kami dagang linog tundan ya. Nangat sa ko ganiya mo. Nangat sa ko ganiya mo. Hindi mangat siya. Bintahan na ng pamatis sa lawas ng Buntaga. Nakabawi na dyan ko kaya nakatog na ko gabi eh. Alam yan tos Ginoo kay wala ning karagang hubak. Diya karon. Mo ni init wa ni uwan ay no. Ni uwan wa. Gabi eh. Ni uwan day gapon ko gabi eh. Madyo na mag-init na ron. Nangahinog nagmungtundan tinunugan ay. Listas ko pa rin yung mga rima. Ha? Listas pa rin yung mga rima. Hindi pa tumani day. Sige pangutan na doon sa mga nizan ka pa rin. Ay, pait man. Nakalimot dahil ko na pala ko yung rubber sa kawan na hangipon. Kaya mo na po nigi kuhan sa dentist nga. Butang ko rubber kay robite ko. Asa din ko hangin. Kalimot ko kuha. Sasang kuhaan. Ito mo nawa man. Agay. Aray. Napaday maglisod yung kukuha dali ha. Nakitaan ba ninyo? Sana. Rubber. Ano ka na person? Asan? Asan? Ako ka na po. Masiti na. Ito ako sa pintan yung papel magpapos nga ako. Ito mo tubig. Init. Na. Buknan lang ni ma. Buknan na. Sige na. Dag tubig. Pamilaki dari. Ako sana may mangar garon. Gata. Aray ko tiduran eh. May laki dari. Yung laki dari si Tatayra. Ito siya sa gilas anda kayo man mauli. Wala lagi. Nagmahal ang magtubig nila. Nag-increase sila ron. Kada nga ni nag-increase ng 5 pesos. 25 na. Magpatabang kong nanay kayo maglisod ko dani. Mga sa ko. Abiri naman na. Ay, ginawa ko bugatan din eh. Usat na ko. Guba mo dati ni nabalik. Gusto ko dito. Pag mo pa nabalik na dati. Ginawa ko na eh. Kasi nakabutan naman ko dito nga eh. Uy, ginawa. Ito bang datos ko, nabalik. Hindi na makatusok ko.
kuan di man sa ng kuan. Pero tumutusok kung datay. Nabalik mo ang dandan na. Daw ka ko. Mga gusto tandaan. Tandaan mo ang Tungod kay mingaw man sa family house guys, kay cameraman dari magpa-tugtog ta. Diya. Aron pong di laay. Manguan ko, manguha ako og kanang lawa-lawa sa mga atop. Kay kanilagi ang mga atop po pamalagi ni mabutangig arkuba. Puhon na siguro ni mabutangig arkuba guys, ug hindi na apiki. Apiki patas kwartarong panahon na. Bahala na, basa laman kay di mabasa. Pero, mas nice gudun ta guys, ug kuan na pa ni sa arkuba. Puhon na laman, ug maka luwag-luwag. Grabe po din mo ang kuan guys, uy, kay daghang kadyong lawa-lawa. Isa na po ni kabuan, no, pa kuwai. Okay naman lagat ng pamatis lawas. Nahinetag panghinlo. Kay lisod pud magsigara higda-higda. Mo nang madyo na maggalaw-galaw ta kay aron di mo samot ang kakapos lawas. Ito sa kwarto kita ko. Ay mabulingan. Ito makakanan na yung biskuit. Lawa-lawa. Anas, kwartong tita. Anas, buta sa kwarto sun. Anas, bidre butang. Ang bintana. Nagmask ko kaya grubak. Meron may TV ba ka di mapusa? Ha? Meron may TV. Patong ko sa butang nag-TV yun. Kalbaan ko kay basig ma. Grabe ka mga ito pang oras ko ay. Kabuhibs. Shout out day ko sa commenters sa previous nga video nga gi-upload. Grabe po kaka feeling perfect. Tayo baga jud og kanang nay maingon ka og kanang dali ra ko pulan no ako'y pag-antos sa trabaho. Di man ko moabot og 12 years sa pagpanarbaho nga isa ray amo og dali ra ko pulan sa trabaho. Adyo pud pagpalabi og panghusgas tao nga wa jud kakaila tinuray. Minsan jangan kuan. Kanang nganong niuli kuno ko og buhol nga gusto pa maday kuno ko manarbaho. Ja, hoy madam wa kakaibaw sa unsahang rason nganong niuli na jud ko. Ja, adyo pagpalabi og feeling perfect. Kay kaibaw ko tiguwang na ka pero sobra ka kadyo maka comments. Ako masuko nga mo comments kagwan na ho pero mingon ka nga kuan wa ko'y pag-antos sa trabaho. Dali ra kuno ko pulan sa trabaho. Ngano kuno mangita pa kog trabaho nga
Walay bisang kinsay makabuot ug kinsay mahimo ng desisyon. Share ako guys ba kay kaning uban laging mga tao grabe makahusga. Murag kinsang mga perpekto. Anja. Ang ira sa masultig nga na og perfect na sila silang kinabuhi. Anja kung makapanghusga murag kinsa na. A few moments later. Samantalahin nato guys kay labong way uwan. Asa ning gunahan ning mga nataran kay labong na. Kay mamalagi magsigig uwan. Ato sang gunagunahan pag malidyo. Kay masigsak na taghasdan ni simbako. Bitaw guys. Hinay-hinadyan naman ni guys. Bisagikan pa ko nagpislang hinay-hinay taguna. Kay samot sa kapoy at ang lawas o patay buhatin. Meron put doon ay? Put doon. Nan, uwan na po di ay. Na, uwan na. Nay, na uwan. Uwan na, uwan na. A few moments later. Maniud to tanin jo guys, late na dihang paniud to guys kay dapat ko gihuman nga trabaho. Nja. Daghang salamat sa mga way puas nga nagsigig suporta. Nja kadtong mga nagbagot-bot mo atong mga taong makasabot. Nja sa mga taong nakasabot mo to sila mga taong nahimuot. Bitaw guys. Daghang salamat sa inyong suporta. So maro to hang video karong adlaw guys. Nja kung asa mo karon pag-amping. Oh, bye-bye.